Ayong buntag, atong ablihan atong Biblia ug basahon nato sa Lucas kapitulo 15, bersikulo 1 hangtod sa 10. Lucas kapitulo 15, bersikulo 1 hangtod sa 10. Usa niya na kahigayon, may daghang mga kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miadto kang Jesus aron pagpamati kaniya. Unya ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon, kining tawhana nag-abi-abi sa mga makasasala ug nakigsalo pagani kanila sa pagpangaon. Tungod niini misugilon kanila si Jesus ug usa ka sambingay. Pananglit usa kaninyo may usa ka gatos ka karnero ug nawala ang usa niini. Unsa may iyang buhaton? Iyang biyaan ang 99 dito sa sibsibanan ug pangitaon niya ang nawala nga karnero hangtod nga kini iyang makit-an. Sa makit-an niya kini, malipay siya pag-ayo ug iya kining pasaanon ug dadon pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang dapiton ang iyang mga higala ug mga silingan. Maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero. Sultihan ko kamo nga ingon usab niini ang mahitabo. Mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol kaysa 99 ka tawo nga matarong nga wala magkinahanglan sa paghinulsol. Sa laing bahin, pananglit ang usa ka babayi nga may napulo katag sa kasalapi, unya kawad-an og usa, unsa may iyang buhaton. Magdagkot siya og suga ug manilhig sa iyang balay, ug iya gayud kining pangitaon hangtod nga makit-an. Ug sa makit-an na niya kini, tawgon niya ang iyang mga higala ug mga silingan. Moingon siya kanila, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong usa ka salapi. Sultihan ko kamo nga ingon usab niini ang mahitabo. Mga lipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol. Ang pulong sa Ginoo. Amen. Magampo ta mga igsoon. Amahan nga balaan, mapasalamaton kami sa imong pagtipig kanamo. Salamat sa imong presensya. Aniya kami Ginoo naghiusan ining mao nga dapit aron sa pagpasidungog kanimo. Salamat sa matag usa nga nagahin sa ilang oras panahon hago aron Ginoo sa pasidungog kanimo, pagyukbo ug pagsimba kanimo diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Tuguti Ginoo ang imong balang espiritu magalamdag sa masalabutan aron among masabtan ang imuhang mga pulong ngangay namong ikinabuhi sa among kapanahunan karon. Panalangin niya ang matag usa sa ngalan ni Jesus. Amen. Nalingkod ta mga igsoon. Atong gi-welcome ang tanan sa ngalan sa atong buhi nga Dios. Ingnay imong tapad, nalipay ko nga naa ka karon. Ingnay imong kilid, gwapo o gwapa ka karon. Okay. Pero sa makanunay, ang anak sa Ginoo, gwapo. Okay. So, pila na to mga kaigsunan nakasinati nga nawad-an kag bililhon kaayo nga butang. Abay nakasuway ana? Unsa may pinaka-importante bililhon ni mga butang nga nawala? Posible kaha imong pitaka, imong cellphone, imong anak, no? Nakasuway ko makaigsunan nga nawad-an ko, tapos yawi sa sakyanan niya padong naming manglakaw niya importante kaayo among lakaw. Karon purti na akong guula kay nagsigi namig pinangita sa huno sa akong butanganan, wala gyud sa lamisa ug unya sa kadugayan sa kakapoy sa among pinangita, may lingkod na lang may asa kahato. Hangtod may santob sa akong hunahuna nga subayon kaha nako ang akong gisuot nga karsones kay sa kasagarang yawi ako mang isangit dire sa akong paanan sa bakos. So tuara dito sa akong karsones nga akong gibutang dito sa labanan ang yawi.
pagkahuman mga kaigsunan, ibati nako ang dako nga murag nahuwasan ko. Pero usa ka higayon, sa akong pagbiyahe, nagsakay na may sasakyanan, si Mercy na sa sulod, sa likod kay usahay di man siya ganahan sa tubangan. So ana siya sa likod. So pagsakay na sa sasakyanan, nilakaw ko kay giablihan akong gate. Siya di ay makaigsunan, ninaog kay mangihi. So ako, pag lingkod nako, ditso kog taon seatbelt niya, padagan sa kanan na nahibong nako pag-abot nako sa lipata, na may nanawag. Pagtanaw nako sa kong cellphone, si Mercy man eh. Anong nanawag? Paglingin ako sa kong luyo, wala may tao. Purti na gid na akong kuyawa makaigsunan, abi na akong nag-rapture na. Iko, Lord, nabilin di ko, Lord. Kay, diha ko to sa sakong luyo, niya, nanawag na siya. Ako ba kaning tubagon, basig may yung isa nga, ang tubag ba, nabiyaan ka sa rapture? Purti gina kong guula makaigsunan, mauto nga, hello, isa nga, imo kong gibiyaan, ko ay salamat, wa pag hindi nag-rapture. So makaigsunan, ako siyang gibalik, o pagbalik nako, nangayo kong pasaylo niya, nga ako siyang gibiyaan, pero ang kalipay nako nga, ako siyang nakaplagan pagbalik. So ang title sa ato ang mensahe karong kabuntagon is about searching, saving, and celebrating the lost being found. Okay? So, nganong kining hinubay, gisulti man ni Jesus. Kining duha ka, actually tulo ni ka parables, the lost sheep, the lost coin, and the lost son. Pero ang atong hisgutan, ang duha ka parables. Nganong gisulti man ni Jesus, kining duha ka sambingay. Makaplaga na to mga kaigsunan nga si Ginoong Hesus nakig-uban sa mga kobrador sa buhis o mga makasasala. Nya namati sila kang Hesus. Pero dunay nahitabo mga kaigsunan nga ang mga Parisiyo o ang mga skriba, kaning mga writers or mga magtutudlo sa balaod, ni saway sa gihimo ni Ginoong Hesus, nagbagulbol sila nga kining tawhana nag-abi-abi og makasasala og nakigsalo kanila sa pagpangaon. Sa kay sudaan nila ato no, pagpangaon nila. So unsa man din ning mga Parisiyo og mga skriba? Sila mga kaigsunan, usa ni sa mga Jewish leaders nga dunay strikto kayong gitamod labi na sa mga balaod. And they viewed tax collectors and sinners as outcasts who were beyond God's grace. Nga sila dili angay kuyugan, dili angay duulan. Or ngalay mingon, ngano ka na si Jesus? Nakigsalo man dito sa mga kriminal, sa mga makasala, sa mga maniningil sa buhis. Unya, kining maniningil sa buhis mga kaigsunan, they exploit nila ang ilang pagpaningil. Posible ka nga imbes 100 ra himo ang 1,000 1,000 imong buhis. Mao nang naa makaigsunan nga lagot kayo ang mga Parisiyo ug ang mga skriba. Unya tuwa si Ginoong Hesus. Nakig-ipon nila, nakig-uba nila. So mga kaigsunan, si Jesus, tungod kay mi-welcome siya o mi-associate siya uban sa mga makasasala, mo hinungdan nga misulti si Ginoong Hesus nining maong sambingay. So,
complaints and criticism prompts Jesus to tell these three parables. So to reveal mga kaigsunan, what is in the heart of God? Pinaagi nining mao nga sambingay. Base sa bersikulo 4 ug 8 mga kaigsunan, makaplaga nato unsa man gyud ay gibuhat og tinguha sa Dios. Nag-ingon ang bersikulo 4, pananglit usa kaninyo may usa ka gatos o kakarniro o nawala ang usa niini, unsa may iyang buhaton. Iyang biyaan ang 99 didto sa sibsibanan ug pangitaon niya ang nawala nga karniro hangtod nga kini iyang makit-an. So makita nato makaigsunan nga dunay searching sa nawala nga karniro. The diligent pursuit of the lost. Ang usa ka grabe nga kanang matinguhaon o makugihon nga pagpangita sa nawala. Sakto ka ning magbalantay nga gibiyaan niya ang 99 niya ang usa mo iyang gitagaan og panahon. Mga kaigsunan, ang mga shepherds niadtong biblical times mga kaigsunan, giila ning magbalantay nga pinakaubos nga klase sa trabaho. Tungod kay naara sila sa layo, naa sa umahan niya init, maganto sila sa init kung ting-uwan, ting-tugnaw, magantos pud sila didto. Unya ang mga shepherd mga kaigsunan, kung dunay mawala nga mga karniro, bisan unsa ka lisod, bisan unsa ka tugnaw, bisan unsa ka sana ka bakilid o unsa nga klase nga kalisod sa pangpang, ilahanang kuhaon ang nawala nga karniro. Unsa man di ay kasagaran nga hinungdan nga mawala ang karniro? Kasagaran sa mga karniro mawala tungod ra pod sa ilang kaugalingon. Dunay mga hinungdan, unsay mga hinungdan nganong mawala ang mga karniro? Ang una makaigsunan, the sheep is attracted by something out in the wilderness. Ang mga karniro mawala sa diha nga sila mas ma-attract na sila sa ilang palibot dito sa sibsibanan o sa kamingawan, nga mawala na sila sa ilang panon og motipas na sila sa laing dalan. Ang sunod mga kaigsunan, the sheep is aimless, not paying attention to what is going on. So wala sila'y klarong tumong. Wala sila'y klarong og asa sila matunong makasibsib, adto sila og mao nang dali ra sila mawala. Ang karniro mga kaigsunan nga mo refuse sa mga warning sa shepherd. Katulad, the sheep refuses to heed the warnings of the shepherd. Kanang mo dili sila mamati sa mga pahimangno sa magbalantay. And then ikaw pat, the sheep is not attached enough to the shepherd or to the other sheep. Dili sila kaayo suod maghugoy-hugoy sa panon. Maglain-lain siya, unya dili na siya maka suod, dili na siya duol sa magbalantay. Nya ang ikalima, the sheep does not trust the shepherd. Wala na siya dili siya mosalig sa shepherd. Imbes ang shepherd mo lead niya ngadto sa nindot nga sibsibanan, siya magbuot og asa siya mosibsib. Mo nang mawala siya. Ang uban sa iyang pagkawala, dili na siya matupihan
ang iyang buhok di na matupihan, og unya mo-cover na ang buhok sa iyang mata, sa iyang dunggan, di na siya kadungog kaayo, di na siya kaklaro kaayo sa unahan, mao nang dali ra kay silang matrap og matukob sa mga lubo. Ang Isaiah 56 mga kaigsunan, nag-ingon ang propeta sa Isaiah 53 versikulo 6, nag-ingon diha, kitang tanan sama sa mga karnero nga nasaag, ug wala mosubay sa hustong dalan, apan siya gidakdakan sa Ginoo sa tanan tang kasalanan. Kita tanang mga tao, mga kaigsunan, sama sa karnero nga mga nasalaag. Nganong nasalaag man, wala na mosubay sa sakto nga dalan. Ang atong sala, mga kaigsunan, maoy hinungdan sa atong pagkawala, sa atong pagkasaag. Pero salamat nga dunay magbalantay nga makugihon nga nangita. Amen? Si Ginoong Hesus mao ang atong maayong magbalantay. Amen ba? Atong hatagan ng Ginoos masipang pasalamat. Ang sunod nga gisulti ni Ginoong Hesus mga kaigsunan, so mao na ang intentional, the shepherd intentionally seeks the lost sheep. Ang magbalantay, intentional yun siya kaayo nga nangita sa maong nawala nga karnero. Ang sunod nga sambingay, makita na to sa versikulo 8, ingon si Jesus, sa laing bahin, pananglit ang usa ka babae nga may napulo katagsa ka salapi. Unya kawad-an og usa. Unsa may iyang buhaton? Magdagkot siya og suga, og manilhig sa iyang balay, og iya gayud kining pangitaon hangtod nga makit-an. So unsa man diining napulo ka salapi? Kanang usa ka salapi nga nawala, gitawag na siya drachma. Sinsiyo man na sa to pero ang kantidad anang usa ka salapi balig usa ka adlaw nga trabaho. So kung dunay pangasawon sa ilahang lugar, hataga na siya sa pamanhunon og kwintas nga dunay napulo ka drachma. Unya kanang naa maotoy ibutang sa ulo, ipurong sa ulo, ilhanan nga siya dunay kabinant nga minyoonon siya. So makita nimo nga bisag dili kaayo mahalon ang natagak, pero bangutana ta nganong iya mangyong gipaningkamutan og pangita. Tungod kay duna to siya'y importante nga unsa may tawag ana? Importanteng kabinant o maipiktuhan ang iyahang pakigsaad, maipiktuhan ang iyahang handumanan nga wala niya tipigi, wala niya ampingi ang ilahang kinuptanan. So dunay nawa iya gyud tong haguan mga kaigsunan kay bisag one day rato nga cost sa labor kung iyang haguan ang usa ka drachma, pero importante siya ikumpara sa uban. Mao tong gipangita gyud niya kay kabahin siya sa kabinant. Unsa may buot ipasabot ana mga kaigsunan. So a woman searching for a lost coin reflects the high value of even one lost soul. Ang pagkataas og bili
nag-signify to nga unsa ka bililhon ang usa ka tawo nga nawala sa pananaw sa Dios. This is the heart of God. Mauna ang naa sa kasing-kasing sa Dios nga siya nangita sa nawala, siya nagtinguha pag luwas sa nawala, ug unya malipay siya kun iyang makaplagan. Mao to mga kaigsunan nga pagbalik nako sa balay, lipay kay ko kay naara day akong asawa. Habi nako ni rapture na. Sa mga kaigsunan, ang Dios nagpadayon sa pagpangita sa makasasala, not waiting them to return on their own way, nagpasabot ni sa divine grace. Tungod kay bisag unsaon natog paningkamot sa atong kaugalingon sama sa karnero, nag-ingon si Jesus, "Ye can do nothing without me." Wala tay mahimo kun wala siya. Ang atong kaugalingong pagkamatarong is just like a filthy rags. Samara sa trapo ang atong pagkamatarong. Pero ang pagkamatarong ni Ginoong Hesus maoy nagmatarong nato. Mao nang naama kaigsunan, nagtinguha siya pagluwas sa makasasala. Unsay naa sa kasing-kasing sa Dios, He desires to save the sinner. This is the loving rescue of the lost. Nagtinguha ang Dios pagluwas sa makasasala. Verse 5, unsa may giingon ni Jesus? Versikulo 5, nag-ingon siya, "Sa makit-an na niya kini, malipay siya pag-ayo og iya kining pas-anon." So ang karniro mga kaigsunan nga nawala, posible ka nga natagak or posible ka nga dool na kayo sa baba sa manunukob, pero sa diha nga gisave siya sa magbalantay, pagkuha niya iyahaning giyon sa magbalantay, iyahang gi pasan. Ikaw kung dunay imuhang hayupan makabuhi, purti nimong pinangita, imong iro, unsa may imuhang buhaton ining makit-an na nimo? Magyaw-yaw, imong kasab-an, doon na may iro mga kaigsunan, duha ka buok niya, ang usa nakabuhi sa tangkal, tapos dugay na mong pinangita gyud, pila ka oras na mong pinangita, wala gyud, naabot sa baybayon ang pinangita, wala gyud. Motong gikapoy na lang among kauban og pinangita. Pagkataod-taod ni uli mga kaigsunan, porting lapuka. Ang tiil porting lapuka, niya ang naong porting lapuka. Nigahuna nami kasab-an gyud ta aning mispa. Kay nawa ang iro. Pero mga kaigsunan, ang nahitabo kay gikasab-an og maayo sa among kauban sa balay. Diin magagikan niya gipalo-palo. Ikaw. Pero ang pangutana, ingon ana ba ang kinaiya sa Dios sa diha makaplagan na taniya ingon nga makasasala? Grabe di ay lahi di ang kasing-kasing sa shepherd ngano man. Wala niya gi scold, wala niya gi bunalan, kundili iya pang gipasan. Wala niya gipasan o niya gidakdak, kundili iyang gipaduol sa iyahang dughan. Nga naman, makita nato diri unsa ka maluluyon, mahigugmaon ang magbalantay. Nag-reflect ni mga kaigsunan nga ang Dios nagtinguha gyud nga ang tanan mabalik, maluwas. Sama nining mga kaigsunan nga gihimo niya is a deliberate act of rescue for the lost. Nag-reflect ni siya sa iyahang compassionate act of love toward the lost. Ang iyang pagkugos mga kaigsunan nagpasabot to siya kahinangop sa iyahang
nakita og nakaplagan nga bililhon para sa iyaha. Salvation is not by human effort. It is God who rescues and restores. Sa diha nga atong i-share ang maayong balita, importante usab mga kaigsunan nga ang atong motibo niini uban ang gugma. Amen? Dili kay misulti ta, gisugo magugkos akong discipler o gisugo magugkos sa akong cell group leader or sa pastor nga mo share me, ako na lang ning i-share. Pero makaigsunan, kinaiya na ni mga kaigsunan sa magbalantay nga iyahag yung pangitaon ang nawala, luwason ang nawala, at timanon ang nawala. Ang makita nato makaigsunan sa versikulo 6, unsa may giingon ni Jesus sa versikulo 6, og dadon pagbalik ngadto sa ila, unya iyang dapiton ang iyang mga higala og mga silingan, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero. So sa diha nga iyahanang nakaplagan mga kaigsunan, di ba, mas secured ang karnero kung naana sa kamot sa magbalantay. Kung dunay uso, dunay wolf, dunay lumalamoy nga moatake sa karnero, kinahanglan moagi sa siya sa kamot sa magbalantay. Ang atong seguridad naara gyud sa kamot sa atong magbalantay. Amen? So, securing the found sheep, bringing back the lost to safety. Mao ni mga kaigsunan nga the shepherd recovered the lost and also he restored the lost. Ngano man, tungod kay wala lang niya na-restore ang nawala sa magbalantay, kundili hasta pod sa group, sa fellowship, dunay restoration, dunay pagpasiguli, dunay fellowship. Tungod kay dugay na siyang nawala sa ilang grupo, pero dunay kalipay. Iyang gisulti makaigsoon nga importante nga dili lang usa ang malipay, ang magbalantay, kundili bisan sa kaubanan, sa mga silingan, kinahanglan maglipay. So God does not merely forgive, He restores us to fellowship with Him. Ang nakaplagan nga karniro, napasiguli, ang nakit-an nga drachma, human kini napasiguli, iyahag yung na-secured, nagpasabot di mga kaigsunan o securing the saved. Securing niadtong mga nakaplagan, no? Mao nang ang pangutana mga kaigsunan, ani nga parabol sa karnero, asa kaha ta karon? Naata sa 99 nga gibilin nga nanibsib o usata sa mga nawala? Pangutana imong tapad, asa man kaani nga parabol sa karnero? Kung wala ta na-restore ang atong relationship with Jesus, nawala, apil patas na nga wala. Kung wala tay relasyon personally sa atong manluluwas as Lord and Savior, usata sa mga nawala. Pero kadtong 99, nagpasabot, si Jesus nga nang gibiyaan man niya, narisko na noon ang 99 tungod kay iyang pagbiya niadto tungod lang sa usa. Pero mga kaigsunan, si Jesus, iya hapong gipahilo na ang 99 sa asa to? Samtang siya nangita, nag-ingon nga verse 3, iyang biyaan ang 99 didto sa sibsibanan. So, wala niya pagutme ang 99.
gibiyaan niya, pero gibutang gihapon sa maayong lugar, sa safety nga lugar, sa may pagkaon nga lugar. Pero makaigsunan, unsa man gyud ay tinguha sa Dios mga kaigsunan, nga mingon man siya nga dunay dakong kalipay nga mahitabo sa diha nga makaplagan na ang nawala. So ang tinguha sa Dios, kung atong basahon ang 2 Peter chapter 3 verse 9 nga nagtinguha siya nga none should perish. Unsay naa siyang kasing-kasing nga walay usa nga malaglag kundili ang tanan. Pila ka buok ang gitinguha sa Dios? Tanan makakabot sa paghinulsol. Mao na yung ikaupat mga kaigsunan nga dunay dako kayong selebrasyon, the singing for salvation, heaven's joy over the lost being found. Dunay dakong selebrasyon nga nahitabo tungod kay ang nawala nakaplagan. Ansa may giingon sa bersikulo 7? Nagingon, sultihan ko kamo nga ingon usab niini ang mahitabo. Mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala. Nganong miingon man siya nga mas? Duna di ay gikumpara si Jesus. Ngano man, dunay kalipay diri sa kalibutan, pero duna po'y kalipay sa langit, pero mas dako. Nagpasabot mga kaigsunan, grabe gyud ay nga kalipay sa Dios uban sa mga anghel dito sa langit. Sa diha ngang usa ka makasasala, unsa to? Maghinulsol. Anong importante man ang paghinulsol? Kay ang paghinulsol, maunay yawi sa atong kapasayloan. Ang pinaagi sa paghinulsol, maunay yawi sa atong pagpasiguli sa atong relasyon sa Dios. Ngano man, tungod sa sala nahimulag ta sa Dios. Og ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Pero tungod sa paghinulsol, dunay pagpasiguli. Mao nang naang dako ang kalipay sa Dios sa diha nga ang mga katawhan maghinulsol. The rejoicing on earth, no, the shepherd and the women celebrate with their friends. Ang magbalantay o ang babae nga nawadaan sa iyang drakma, nagselebrar sila sa dakong kalipay uban sa ilang mga higala dinhi sa yuta. Pero dito sa langit, doon na po'y dakong selebrasyon sa kalipay. Jesus declares that heaven rejoices moreover over one repentant sinner that over 99 righteous people. So makaigsunan, ang kalipay sa Dios dili lang sa 99 nga nabilin, kundili bisan kadtong usa ka makasasala nga nawala og unya mibalik sa tiilan sa Dios. Jewish leaders naghuna-huna sila ug nagtuo sila nga repentance is the stricto nga adherence sa mga balaod ni Moses. But for Jesus, emphasize repentance as the key to salvation and restoration. Jesus emphasized God's pursuit for the lost. Jesus emphasized the heart of God. Unsay naa sa kasing-kasing sa Dios. Ang gugma pagkamaluluyon sa Dios nga siya nangita sa makasasala. Pinaagi sa iyang gihisgutan diri makaigsunan nga ang paghinulsol, no? Verse 10, sultihan ko kamo nga ingon usab niini ang mahitabo. Mga lipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasala nga maghinulsol.
Kumusta man ang atong kasing-kasing mga kaigsunan kung atong lantawon ang naa sa kasing-kasing sa Dios? Kung wala di ay tay tinguha na ang mga makasasala ato silang kabuton, unsa may diferensya di ay nato sa mga Parisiyo o sa mga skriba? Kung wala tay pagpanglantaw sa mga palahubog, mga adik, o unsa pang mga makasasala nga naa sa atong palibot, unsa may diferensya nato sa mga Parisiyo. Pero si Jesus, nag-desire siya nga dili lang ikaw maluwas, kundi ang tanan makasinati sa paghinulsol. Amen? Usa ba ka nining kabuntagon mga kaigsunan nga apil ni adtong nawala? Or asa man kakaron? Naa pa ka sa sagbutan? Nangita pa ka sa wa pa ka nakaplagi? Or naa na ka sa shoulder sa magbalantay? Or asa magkakaroon? Naa na ba ka sa tangkal, sa pasungan, secured? Pero makaigsunan, ang importante nga himuo natong kalipay, himuo natong lifestyle ang pagpangita sa mga nangawala. Kahibalo ba ta og asa ning mga nangawala, kinsa ning mga nangawala? Unsa may atong kinaiya bahin niini? Ang unang tikang mga kaigsunan sa pagpangita sa mga nangawala, mauning pag-ampo sa atong mga kaigsunan sa mga nangawala. Amen? Kung ikaw estudyante, kauban nimo sa eskwelahan, kung ikaw nagtrabaho, kauban nimo sa trabahoan, kung kita mga kaigsunan, naa sa atong community, gitawag ka sa Ginoo mga kaigsunan, apil ka sa misyon. Ang giingon diha mga kaigsunan sa Lucas 19:10, "For the Son of Man came to seek and to save the lost." Mauni ang prioridad sa langit nga kinahanglan, ma-shape ang ato ang prioridad o ang atong kinabuhi, ang atong direction. Mauni kung ang Dios iyang gikalipay ang paghinulsol sa usa ka makasasala, ang iglesia usab, ang mga magtutuo usab, ikalipay pod nila nga aduna pay mas daghang mga nangawala na makasala nga mudangop sa tiilan sa Dios. Manindog ta mga kaigsunan. Unsa man kay imong bation kung ikaw ginikanan unya nawala imong anak sa dugay na nga panahon, unya nakit-an nimo. Ang Dios nagtinguha usab nga kana nga klase nga kalipay sa kasing-kasing imuhang mabatunan para sa mga nangawala. Think paghuna-huna mga kaigsunan og kinsa ang mga gibutang sa Ginoo nga mga ngalan nga mga nangawala, then ikaw mo'y gamiton sa Ginoo aron sila makaigsunan makasinati sa ilahang encounter with the Savior, ug sila makahinulsol, ug sila makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Today, let us have a heart for the lost, share the gospel with love, and rejoice when sinners come to Christ. Willing ba ka nga mo apil sa tawag sa misyon sa Ginoo, pagpangita o pagluwas sa mga nangawala? Tungod kay ang usa ka kalag, ang usa ka kinabuhi sa makasasala, importante sa gingharian sa Dios.